Makabasa ko din sa sulat na Apostoluan sa ikaduhang Juan, Kapitulo 2, versikulo 4. Nagaingon, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magabantay siyang sugo, kini siya bakakon, o wala kaniya ang kamatuoran. Talay ko na pulong sa Diyos mga igsoon. Ang atong gibasa mga igsoon, nagkauluhan gini, sayang hiding ni si Kristo ang atong manlalaban. Pero ang atong gibasa, nagaingon dito, siya nga nagaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Kini siya, bakakon, o wala kaniya ang kamatuoran. Ang opposite sa kamatuoran, mo ang bakak. Kung wala kaniya ang kamatuoran, siya bakakon. Usa sa gitagan-an, sa linaw nga kalayo, ang mga bakakon. O ang bakak, commons kaayo din sa kalibutan. Tungod kay ang giingon sa Biblia sa 8:44 sa Juan, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Gadiin siya ang amahan sa tanang bakak o wala diya kaniya ang kamatuoran. Sa nagsulti niya, tukma sa iyang kaugalingon. Ano man, sa ang iyang kaugalingon? Kaugalingon niya, bakakon. Ang iyang but pasabot niya, tukma sa iyang kaugalingon, kinaiya. Kinaiyahan. Ang iyang karakter. Karakter. Kana siya, common. Kinaiya sa mga katawhan nga naan na buhi ni ining kalibutan na. So, niini, ang pulong nagaingon, umuingon gani siya nga ako nakaila kaniya. Kinsa man na siya kanang kaniya? Ang Dios. Nakaila ako kaniya. Daghan ang nakaila sa Dios. Amen. Apan jutay ra ang mituman kaniya o misunod kaniya. Mo ginay tinuod, bisan kinsa tingali, nga pangutan-on mo kinsay imong Dios. Bisan unsang reliyon, maingon niya, wala mo na, Diyos sa mangyapon sa kutan. Pero, ang pangutana, nagabantay ka ba sa iyang kasugitan? Sa Juan 15, ang nahigugma kanako, iyang pagatumanon ang ako mga sugo. Kini nga itong pagkinabuhi, kini niya ang mga tuwana, nagaangkon niini nga siya nakaila sa Diyos, doon na siya gitawag og knowledge of truth. Doon na siya kahibalo diha sa kamatuoran. Tungod kay nasayod siya sa Diyos. So, ang wala niya nasayre, nga sa taliwala siyang pagkahibalo diha sa Diyos, ang wala niya mabantay sa dihang nakaila siya sa Diyos, wala diya tumana ang sugo, ang kabubuton sa Diyos. Kaya yung dalas Proverbio 19:22, kay kining mga tao, puno man yun sa pagkabakakon, kay mo man yun sulat. Pero, 19:22, gayon, kanang nakapahimo sa usa ka tawo nga hiligugmaon mao ang iyang kalulot. O ang usa ka kabus nga tawo maayo pa kaysa usa ka bakakon. Taliban ka na? Mas bililhon pa ang usa ka kabus nga tawo kaysa usa ka tawo nga bakakon. But pasabot, wala magpili ang Dios kung unsay libil sa imong kaimtan sa imong kinabuhi. Bisan pag unsa ka kabos o unsa ka pobre sa imong kinabuhi, kung ikaw matinud-anon, bililhon ka pa niya anang mga tao nga adunahan. Sumala sa naisulat sa Lucas, ang taong dato og si Lazaro, unsa ang kinabuhi ni Lazaro? Gikabahong, napuno sa kabahong o gipalubog at bang sa putahan sa taong dato nga siya nagtanaw sa taong dato nga nagkaon og siya nangandoy sa mga mumuho nga matagak gikan sa lamisa sa taong dato nga siya makakaon. Ug matud pa, gani ang mga iro nagapanilap sa iyang kabahong. Namatay silang duha, ang labing bililhon at tubangan sa Dios.
ang taong kabos. Matinud-anon siya sa iyang kinabuhi diya sa Dios. Maunsa man, kung ikaw nasayod sa Dios o wala ka mahadlok niya, kasi buot po sa madlok, wala ka mahadlok sa pagbuhat daotan. Mauna nga wala ka mahadlok sa Dios. Kaya ang Dios angay kadlukan ni adtong tao nga nagabuhat sa daotan. Kaya ang giingon dito sa Pilipos nga palimbas mo gay imong galing kaluwasan uban sa pagkahadlok o pagkurog. Ganong doon na may kahadlok o pagkurog? Tungod kay ang hukom sa Dios hilabihan. Ang hukman raw ang gitaganan niya ang yawa ug ang iyang mga malunda ug ang iyang mga mini nga propita. Kanang mini nga propita, mao kadtong mga propita nga bakakon. Bulaang propita kung sa Tagalog pa. False prophet kung sa English pa. Kung sabi ni Saya, bakakong manalagna. Mini nga manalagna or bakakon. Bulaan man. Ang gitaganan dito, ang mga bakakon. Ang giyon dire, wala diha kaniya ang kamatuoran nga naman. Kay ang kamatuoran, matud pa ni Apostol Juan Yapon sa 32:8, maoy magahatag kanimo sa kagawasan. Unsang klase nga kagawasan ang iyang gihatag? Kagawasan gikan sa pagkaulipon siya sa yawa. Ngano kinsa man ang yawa? Ang yawa mao ang amahan sa tanang bakakon. Siya ang amahan sa tanang bakat. O matud pa, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Dini mga isulbisan mubo nga pulong kung imong hatagan o pagtagad, dako dagkaymuan alam nila to. So unsa may angay natong buhaton? Magmatinud-anon kita sa pag-ilang nato sa Dios. Kung ikaw na gugma sa Dios, maningkamot kita sa pagbuhat ni anang kabubuton sa Dios. Kay kung imong pagabuhaton ka na, ang Dios dili gyud maghimog kawang sa imong mga pagpangabudlay. Matod pa ni Apostol Pablo, ang imong pagpangabudlay dili gayud makawa. So doon nag-reward ang matag usa nga nagkinabuhi diha sa pag-alagad sa Dios, diha sa pagkamatinud-anon. Nga naman, tungod kay dunay gandi kadtong mga nagmatinud-anon. Amen. Mas bililon pa ang usa ka gabos kaysa mga taong dato nga bakakon. Mas maayo pa ang usa ka iro kaysa patay nga leon. Mag-unsa man tong leon, hari lagi pero patay naman. So mas bililon pa tong usa ka gamay nga hayop nga diin siya buhi. So mao ni mga igsoon, bisan og sa dili hayahay nga kahimtang sa kinabuhi apan diha sa pagpangalagad sa Dios kita nagmatinud-anon, ang Dios naghatag niya nagbililon sa ato. Gihatagan tagbili sa Dios niya na og ang Dios wala gayod siya malimot sa tanan nimong pagbuhat. Ang ato lang ilhon nato ang Dios in all your ways, sa tanan nimong mga dalan ilha siya. Acknowledge the Lord og siya magamando sa imong alagyanan and He will direct your path. So, mao ni mga igsoon sa atong kinabuhi, ang pulong sa Dios nagapahinumdum sa matag usa. Usahay sa atong dalan, kita lang ang naghatag og hari pagkahari sa atong kinabuhi. Og walili ta gusto nga dunay mula mo hatag nato og correction tungod kay ang atong kinabuhi mo kita ang nagpakahari niini og wala nay laing masunod kundili ang atong kabubuton. Pero di ay dakong sayop sa atong kinabuhi. Amen. Matod ang pulong sa Dios in all your ways, sa tanan nimong dalan ilha siya og siya mag-direct sa ato ang ayaw ka mo pagsalig sa inyong kaugalingong kay balo ka alam. Lean not to your own understanding. Ato kining ihatag nato sa Dios. Ngano man kay ang Dios gyud magahatag ka nato sa kagawasan niya.